Gipahinumduman ni Cebu Archbishop Jose Palma ang mga napiling opisyal sa gobyerno kabahin sa ilang katungdanan ug responsibilidad sa Ginoo ug sa katawhan. Sa pikasbahin, Gipasidunggan sa Archdiocese of Cebu ang nagkadaiyang grupo sa mga layko nga nakatampo sa pagpalambo sa Kristohanong serbisyo. Si Cebu Archbishop Jose Palma ug ang pangulo sa Commission on the Laity Fe Mantuhac Barino maoy mitunol sa Jubilee of Hope Award nga gidawat usab sa mga representante sa nagkadaiyang kahugpongan sa mga layko. We made mention of how appreciative we are of your ministry. Mao nga para nato reminder kini nga ang daghan na gyud nga mga tinuoy nga daghang mga lay people nagtrabaho for the love of the Lord. Dako kaayo og kabililhon kaayo kining maong award nga ihatag sa simbahan tungod kay giilan nila ang kaimportante sa role sa mga layko nga naglihok sa lain-laing mga pamaagi diha sa simbahan sa Archdiocese sa mga organizations.